Acting City Director sa Davao City Police Office tutukan ang kriminalidad nga gikalambigitan sa kabataan. Gani makig-alayon siya sa mga eskwelahan aron malikayan kini. Atong sayro ng detalye sa live report ni Jondi Esteban. Jondi. Sara, mas pakusgan matud pa sa DCPO ang ilahang pakikoordinar sa mga eskwelahan aron mapanalipdan ang kabataan ug malikay sila sa kriminalidad. Ani ang report? Usa sa mga tutukan sa bagong Acting City Director sa Davao City Police Office nga si Police Colonel Manan Muarip mao ang mas pahugtan pa ang pagigalayon sa mga eskwelahan aron malikayan ang krimen nga kalambigitan sa kabataan ug aron dili sila mamahimong biktima. Giluwatan kini sa opisyal atol sa media interview sa pagtambong nini sa flag raising ceremony sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Manila Crossing, Davao City kaganihang buntag. Alam mo naman sa mga kabataan minsan mayroong mabuling na ganon, di ba? And primarily, minsan nagiging biktima sila. Tuturuan natin sila, i-aware natin sila at sila rin ay magiging very aware dun sa kanilang paligid. So, kailangan talagang i-engage natin sila through the school authorities. Atol sa maong seremonya, gitunusab ni Muarip ang pasidungog alang sa mga operatiba sa Talumo Police Station sa kalampusan niini sa anti-drug operation nga gipagurahan sa station commander nga si Police Major Genesis Oriel. Buot usab daw nila nga ipaduol ang kapulisan sa komunidad labi na sa mga estudyante aron mamahimong inspirasyon kanila labi na sa mga buot mamahimong pulis puhon. Tingnan niyo ang ating mga kapulisan. They stand still, they are very disciplined. Discipline is paramount to succeed. Samtang gidugang ni Colonel Muarip nga walay dakong kausaban nga ipatuman ilawom sa iyahang pagdumala sa DCPO. Apan pahugtan na lang ang implementasyon sa mga daan ng mga programa o pulisiya. But we will just enhance the programs for them na ma-achieve nila natin yung enhance more peaceful Davao City. Sara, karong hapon lang no, nag-courtesy call si Police Colonel Muarip kang Davao City Acting City Mayor Sebastian Baste Duterte. Og sumala sa Davao City Police Office, nagparayag si Acting City Mayor Baste sa iyahang suporta sa bag-ong Acting City Director alang sa mga plano o mga programa na ini alang sa peace and order sa syudad. Og si si Colonel Muarip nagparayag sab sa iyahang pasalamat sa Acting City Mayor Baste Duterte sa iyahang pagsalig og commitment og iyahang gipunto nga dako ang papel no sa kini nga pagtinabangay sa lokal nga paggamhanan ug kapulisan sa pagpatunhay sa kalinaw ug kahapsay sa Davao City. Sara. Okay, daghang salamat, Jondi Esteban.